Ang SED Marketing Incorporated nga tigama sa SED Kogon, SED Panyawan Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap. Ubos sa tulumanon ni Ermitanyang Bruha. Idalit kining sugilanon. Kusog din mo ko mo, Albert, eh. Katulong mo sa baga. Di pa na mao! Sa sunod, 20 na kakumo ang imong madawat di ka na ko. Kung di ka magpalayo ni Leslie! Si Leslie may nagpadoon ako. Ako din nasa... Ayaw pagilasilas! Bulingit ka, hugaw ka, baho ka! Musawa kay angay nga manguyab ni Leslie! Ako ang angayan niya, kay makahatag ko niya sa tanan. Dato ko, sikat o gwapo! Kung gano'n di katawa ka? Ha? Nabuhan ka na! Ay, guwapo lang kang kita magtupad. Puro mo tipon ka sa daghan. Ngilaan ka pa sa mamatay, Albert. Kulungo kag yung dako! Amaw-amaw ka! Dad ako, tinuod man kang imong kukman ako. Plus ayaw pag-surrender. Andam ko muuban ni mo bisag asa. Nga kung muuban ka na ko. Asa mati ka dada? Bisag asa, ikaw na ang magbuot na ako. Nga, unsa may ako ipakaon mo? Ang atong gugma mo ay magtudlo nato kung unsaon nga mabuhi ta. Basta mag-uban lang ta. Kung mag-uban taon niya, wa tayo bayang kapuyan, wa tayo magamit, wa tayo katri. Asam ta magduog, maghigda ng tasyuta. Sos, ambot lang nimo pagbudbud ha Ramon oy. Naunsam na akong gisulob. Nagsinaw-sinaw akong sinina. Ug niya ako'y korona. Ug nagsakay pa kaning nindot kayong kabayo. Tungod kay dili na ikaw si Ramon. Ikaw na si Prinsipe Nomar. Ha? Pero prinsipe ka lang kung niya ka sa sud sa lasang. Kung mo gawas ka, may balik ka sa normal. O kining imong kabayo, kung mo gawas ka din sa lasang, mahimo ning dako nga baboy. Ha? Naglibog ko ini. Makalibog niya magabuhat. Ermitan ng bruha. Basta kay prinsipe ka na. Ayaw pagbuot na ako. Ug aron dili ka maglibog. Kanang imong kabayo, nganli na lang kababoy, kabayo nga baboy. Si Ramon og ang iyang kababoy. Usa ka taong tinamay, dinaog-daog dinhi sa atong kalibutan. Apan sa kalibutan ni Ermitanyang Bruha, nahimong dinaig ug angay gantihan. Si Ramon og ang iyang kababoy. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing. O karon mga higala, among ipabati kaninyo ang laing sumpay ning sugilanon sa kinabuhi ni Ramon og ang iyang kababoy nga gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha. Oh, hala. Mauday na'y kwartas. Mauday na ilang kwarta mo na'y tag sa kalibo. Hala, may pagka-orange di ay ang tag sa kalibo. Pero mo nagtag-20 tanaan. Hay! O ni usuron. Nagunit ining klasiyas kwanta karon mga marunong ra. Kasi dawatan na ni. Musikat ka dito sa inyong kingharian kaya ikaw na may duna ining kwarta. Dito sa inyong mga bulawan man. O may ayo na mga bulawan para tuhon naman na. Ihatag din na ako kabanto ko sa inyo ha. Ha? O dawatan ni kwarta o. O kanya dabig na mo. Kunta na nato sa Ramon. Sige na. Hala, ni dutatan aon sa kwarta. Ay, nindot sa
mo na ni, dawata na yun. Anong bangkad na ta? Ay, Uy, nang umpaw man ka diha. Basta may gibati ni mo diha. ang dautan ninyong gibuhat, dili kabay ragsapi. Ang kwarta nga mo'y inyong gipakadyos, mo'y nakaingon nga hinay-hinay nga naguba ang inyong kalibutan. Uy, hala na. Ang kwarta, mo'y dakong hinungdan nga dili ka kamumahadlok, di mo mahadlok. Maghimog dautan. Uy, O dili ka mo mahadlok mo pasakit sa uban. uy, kalay. Sama sa inyong gibuhat nga makaluluoy nga ramon. Busa ang angay sa inyong da nga kwarta. Kini, da! Nautsa ba ni? Uy, hala. Ang mga sako ng lihok man. Ay, kanindot mo lihok naman ni, oy. Hala, unsa naman. Uy, mga ud! Dagko nga ud! Hala, oy, nahimo mga ud ang tag 20. Uy, mga orange ang kulor. Kadagko. Hala, oy, paigo na to mga ud. Uy, dagan mo mga tiguang. Dagan mo! Wala, oy. Gipanggukot ta sa mga ud, oy. Kusog sa kay bigukot na to mga ud. Paspas kay midagan ng mga ud. Paspas mo mga tiguang! Renzo, hay naman ka! Nawa ang nagkagalit! O di man hitabo ni mo, Renzo! O, di ka na kasi makiti. Samaran na ba to? Ingkanto na ba itong kabayo, ah? Kuyaw dito magkanto sa kalas, pagkakay. Renzo, tingog! Aw, bahihi! Hay, mga! Uy, sa to? Iwix, baboy! Uy, hala, nianday ko gawa sa lasang. Huwag ko magkabantay nga naabot ay medinis gawa sa lasang. Naabot ka rin pangitan ni Renzo. Uy, karon ka eh. Iwix sa baboy. Si Renzo, deron! Renzo! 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 Ay, mo ginikang baboy, Renzo! Wala! Kada ko si Musamad sa tiyan! Huwag duha pag yun kabuok! Renzo! Baboy! Gabayo! Kababoy! Kada ko ni Musamad! Naigo ginikang mayo itong bagakay! Oo, sakit ka na! Sakit ka na parang yung mga ikanto ang bagakay! Pero di ka maunsa, oy. Engkanto mo ka. Bisag kababoy lang ka, pero doon ako kigahom. Lahi ko ka sa mga ubang kabayo din sa mong kalibutan. Ha? Di mag-iitay ka kapamudag parada? Oo, lagi baboy, lagi kagaroon kay niya. Nagawas mo sa tatin lasang, pero kabayo, magyug ka. Oo. Tambalan di ka. Dali, sahon di ka. Managutan ka, dili. Magkitaan na nila. Tiwasan niya ka. Dali. Ay, kadlok lagi. Di lagi ka maunsa. Kamaanan lagi ka, kay engkanto mo ka. Di ka maunsa na Samara. Tambalan lagi ti ka. Manago lang ta. Sakto na ni, daghan kini mga sabot, mga dahos. Hagunoy, sakto na ni itambal sa samad sa kabayo. Aw sa baboy. Aw sa kababoy. Ay, kababoy, diyan na. May katambal ko si Musamad. Mawa na ni sa... Kababoy? Kababoy! Wala na siya maglihok. Kababoy! Kababoy! San Panyawan Health Testimonies. Dia 2018 tas akong sugar. Naga-metformin ko dati. Murag yapon tungod sa lifestyle. Taas gyapon akong sugar. So kung metformin alone lang, then lifestyle na ako dili pod maayo, wala gid siya gababa. Pag said na ako from 222 nga blood sugar ni baba naman og 109. Habang nagsige kag take og San Panyawan, ma'am, wala giusab imong lifestyle ato. Wala kay lamig man mo kaon. Unya kay stress man sa work, so kaon lay panghimungtan. Mo na siya pag stress kaon ra gyud mo panlabot
usaban. Then take lang og panyawan pag kuan marang-arang man pamati. Ang sa pangalan na to, ma'am? Si Edeline Olivares po. Gastay ko sa Barangay Western Maulana del Sur. San Panyawan Health Testimonies. Kababoy, ayaw pag binuang. Ngano alam ka maglihok? Ayaw kayo nang patay na ka. Tarong ba? Renzo, kababoy di ka mamatay. Engkanto man ka. Doon naman kay ikaw. Di ka lahutay magaling normal kong tao. Ikaw na naman mamatay na rin ka. Huwag na siya maglihok. Di may mo mamatay ka kababoy ha. Kauban mo ta. Tamalan lagi ti ka niya. Ako di handang tampal para siya mo samad. Tamalan di ka kababoy. Ay, maayo lagi ka. Maulian na ka. Oh, ermitan niyang bruha, nanagan ang mga tao, nangahatlog sa dagkong uod. Ug migawas sa sila sa lasang. May daog ta, ermitan niyang bruha, na mauli na ang mga tao. May samot ang akong kaluya. Ermitan niyang bruha, Bisag midaot pero dako ang kadaot nga ilang nahimo. Midaot pero dunay napildi nato. ha? Unsay bot mong ipasabot? Unsay napildi nato, ermitan niyang bruha? Unsa? Natambalan ti ka. Natambalan kong tanan mo sa magkababoy. Naputos na ti kayo ni daho sa hagunoy. Okay na ka? Okay na ka kababoy? Mayo na ka? Hindi man po ka bulihok. Kababoy? Kababoy! Pagtarong ba? Tinudanan ng imo? Wa naman ka bulihok? O wa na ka mo ginawa? Baka magbinuang, ha? Patay ka ng tinuod ka, baboy? Ayaw, hawa, binabis na sabot ka mamatay ka. Ang sabot kang mutabang ka nako, o gamiton di ka rin mo daog ta pirmi. Dili kay mamatay ka, dili kay mapildi ta. Kababoy, lihok lagi. Dili may mo mamatay ka, kababoy, lihok! Lihok! Ramon! Ramon! Ako ni anak, ang imong inahan! Salamat nga ako'y unang nakakita ni Ramon. Kinala may baw siya niya ang mga yaslingan. Misong din sa lasang. Salamat nga nagkita ta. Nay. Tinuod ko diya nga niya ka din magpundo sa doon sa lasang. Anak, niya sila si Tatay Jokard ni mo din he. Kamu ang ilang tuyo. Kamu si Leslie. Likay mong daan ni Ramon. Uy, Ramon, nagapong manggude ka ng imong baboy. Ug nagadugo man lagi na. Nag-ihaw di ay ka? Imong giihaw ang imong baboy, Ramon? A cup of healthy goodness, straight from the heart, brings happiness, love and joy to you. Every sip brings special memories. A cup of healthy goodness, Panyawan Herbal Coffee.
Said Panyawan Coffee, ang kaping matapang na kaya kang ipaglaban. Mga higala, sundas pagpamati ang uban pa mga sumpay ning sugilanon. Si Ramon ug ang iyang kababoy. Mapagarbuhong gidalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing.